Gibati na sa mga taga General Santos City ang kainit sa panahon. Gani ang uban, gikalingawan na lang ang pag-post sa social media sa ilang nasinati. Samtang nagpahimangno ang health expert sa mga angay himuon aron maprotektahan sab ang mga mata nga pwedeng madaot tungod sa sobra nga exposure sa kainit sa adlaw. Ani ang report. Giagi na lang sa pag-post og meme sa social media ang nasinati nga kainit sa panahon sa mga taga General Santos City. Dunay mga nag-post og estatwa sa tuna nga giingong naluto na tungod sa kainit sa panahon. Gani sumala sa pag-asa dinhi sa Gensan miabot sa 38 degrees Celsius ang maximum heat index o ang pinakainit nga nabati sa tao adlawng Miyerkules. Sagad matud pang mabati ang maximum heat index matag alas 12 ngadto sa alas 2 sa hapon. Hinuon mas init matud pa ang mabati nga panahon sa ubang parte sa Mindanao. Ang na-record na to is 42 pagani diri dapita sa may Maguindanao, Cotabato. Pwede pa ni siya musaka pag magpadayon kining init nga kuan nga panahon nato. Dry condition nato. Aron maalibyuhan ang kainit sa panahon, pipila sa mga residente nangaligo sa spring. Busa dunay nagkadaiya nga pamaagi ang atong mga kapuso aron maprotektahan ang panit ug malikayan ang managlaing sakit tungod sa sobra nga init. Mag-sunscreen ka na talaga po. Tapos dala ka lang po ng water para stay hydrated lang po. Kung lalabas man siguro magpayong ka na lang and then gamit ka ng sunblock ba or sunscreen para in case kung matagal ka sa labas ganyan or mag-swimming ka hindi ma-damage na maganda yung balat mo. Sumala sa health experts gawa sa sunburn, skin damage ug heat stress, duna sab matud pay negatibong epekto sa mata ang sobra nga exposure sa kainit sa adlaw. Ang retina ng mata natin, yun ang sinisira ng sunlight. Madaling magkaroon ng cataract. Although ang cataract talaga is due to aging, para pag lagi kang exposed sa sunlight, ang isa sa number one na nagtitrigger ng migraine yung glare. Kunyari, nasa loob ka ng office o sa loob ka ng bahay, okay lang. Pero pag once na lumabas ka ng bahay, pag mainit, sakit na yung ulo. Lalo na kung meron kang konting grado sa mata. Busa, importante matud pa ang paggamit og eye drops ug eyeglass nga dunay UV protection. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.